atong karon balik. Bring ye all. Naghatag bitaw tithes pero dili man all. Ay, pangutan ako. Pila man ka percent usay pasabot anang tithes? Pila ka percent ta? Pila? Kamag karon na to. Pila ka percent? Yang anong maghatag mo tithes 5% raman. Ginganlan ninyo tithes pero yung gihatag 5%, hoy di na tithes. Dugay na kay ka wa abot og 10%. Unya wa gyud clay, wa gyud promise yung mangkon kay bring ye all. Dalhat tanan, di pagyud tanan og magkahuna-una ra. Wa man gani blessing kung di nimo tarong og hatag. Labi na yung imo nakatakyo nga dinhi mo hatag. Binuang nganong frustrated sila kay wa nagtinarong og hatag. Bring ye all ang tithes 10%, dili 8. Kadagan baptist, tithes ko no, pero 7% ra. Binuang. Pangutang ko na mag 10%. Yan yung ihatag 5% ra. Dawaton na. Katarong sa atong sabot nga 10%. Tarong nga lagi nyo naghatag lagi. Nawa. Giyaw-yaw na sa pastoy. Actually, mga higalag, mga igsuon, kanang nakasulat sa balang kasulatan na maghatag ka og tithes. Ihatag na nila dito sa templo sa Diyos. Nga naman, tungod kay ang templo sa Diyos, sumala pa sa balaang kasulatan, diha ang presensya ug nagpuyo ang Diyos. And at the same time, mga higalag na igsuon, ang mudawat ni anang maong tithes, kanang giingon ni pastoy nga at 10%, biblically speaking, ang mudawat ana mga pari. Kay ang templo sa Diyos, gidumalahan og mga pari, wala gidumalahan og mga pastoy. So, buti pasabot, walay katungod ang mga pastoy mudawat or maningil or mangayo o 10% or tithes. Ngano man, sa hinungdan nga walay otoridad ang mga pastoy, mangayo, mo demand, and at the same time, mangulikta or mudawat ni anang maong tithes. Kaya dili man sila sinugo sa Ginoo nga atong Dios. Ang sinugo sa Ginoo nga atong Dios, Isaiah 61:4 sa ang sinugo sa Ginoong Dios mga pari. Muna sa karon nga panahon, wa man mawala gyapon, except lang kadtong sa pagkapari sa mga Hudyo, kay nihon naman ilang pagkapari sa diyang niabot ang atong Ginoong Jesucristo. Pero kining pagkapari sa laray sa atong Ginoong Jesucristo nagpadayon kay si Kristo man ang apostol o pangulong pari sa atong pagtuo nga gihuptan. So kung muhatag taghalad sa Dios, atong ihatag sa atong mga pari karon. And at the same time, ang templo sa Dios sa karon nga panahon, mao man ang simbahang Katolika. Dili man ang mura og tawag ini nga budigas kupras nga imong tanawon niya na nagpapastoy-pastoy, dili man na mao. Wala man na sa Biblia. So man ang careful ta mga higalag mga igsuon, di man ni ingon nga manaway ta. So, mati katungod nga manaway, pero Biblia manggod ang ilang gigunitan. And at the same time, kung nag-Biblia manggod ang gigunitan, pagkitaon na to itong tinuod nga nagtudlo, subay sa gitudlo sa balaang kasulatan. So karon kini mo mga tawhan na kini buto lang man after 16th century, after Martin Luther, nga nidaghan sa nangulikta pag 10%. So, tingpakaron ino na sila, mga usurper of authority na sila. Usurpation of authority na. Mudawat ka og tawag ining butang or mudawat kag kwarta nga dili maoy dili ikaw ang otoridad nga mudawat ni anang maong kwarta or maningil ni anang maong kwarta. Sipaon ka sa Dios ana og kato mga naghatag ana mga sir ug mga ma'am, masuko gid ang Dios ninyo. Ngano man kay sa balaang kasulatan manggod na ay gisugo ang Dios nga mangulikta ana. Mga pari, dili mga pastoy. Why mabasa sa Biblia? Why gitudlo ang Ginoong Jesucristo o ang mga apostol, ilabi na sa Old Testament kaniadto, labi na kanang ginabasihan nilang Malakas 3:10. Walay mabasa diha sa balaang kasulatan nga pastoy ang mudawat ana. Mo na dita pailad. Ano man kay sumala pa ni San Pedro kanang maong mga tawhana ang ilang tumog tinguha pagpanapi. Sumala pang San Pablo Roma Kapitulo 16 bersikulo 17. Sumala pa niya kay kining maong mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Careful ta. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo de Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.